Ay. Ano ba? Dito ka sa hikay sa balay gahapon? Oh, dito. Adto gidi ay oh. Di ba wala man ti kaing na? Ay, sus, pre. Basta magsilingan gani, dili na gina siya kailangan ingnon. Kung sa itong maghikay diha, muadto jud ko. Ako manggod, pre. Matinabangon manggod kaayo ko. Mutabang kog luto, ug hugas, ug tag-serve sa mga tao. Okay ra man gud tanang mutabang mads. Nang ikaw galong agatong kanon di ay mads nga mais. Oh, ako naglungag ato. Lima guto ka kaldero nga dagko. Hilaw? Hilaw man gud to imong linong aga kanon mads. Naulawan ko. Sus. Ginoo. Dapat di hinugasan nimo nga plato. Sus, Ginoo Mariusip. Nanimahong sabon. Sus, naulaw. Ah, grabe ha. Ikapitabangan, ikapay mo reklamo. Wa man gani ko na reklamo nga ako ni tabang unya wa ko nimo padadi sudan. Di man gud kay naulawan ko ba? Kung saon kay sirok gyud ka. Laina.